Okay, number 5 is remain in Yeshua, let His words remain in you. So muna yung gusto nga, ipalit naman ta niya, gusto niya nga magpabilin ka kung ako. Kung ayaw na pagpabilin si mong kaugalingong plano, kaugalingon, pabilin na ka kang Yeshua. Okay, basaw na to sa Juan 15, versikulo 4. Pabilin kamo kanako kung ako kaninyo. Maingon nga ang sanga dili makabunga gikan sa iyang kaugalingon, gawas kung kini magpabilin sa punuan. Sa maong pagkaagi bisan kamo, dili makabunga gawas kung kamo magapabilin kanako. Okay. No? So, ingon na siya mo kung punuan sanga naman ta. So naday sanga nga dili magpabilin. Tuyoon gyud sa sanga. Hindi mo ang kahoy ug tan-aw ni by logic ba kanang sa tawhanon. Naa ba ko'y sanga nga mabulag sa iyang punuan? Dili, di ba? Gipahisama ta niya. Since ang tao na ay kabubutron, naa niya ang katungod sa pagpabilin o naa niya ang katungod sa pagbiya. Pero ningon si Rabon Yeshua nga pabilin kamo kanako sa iyang tuyo, aron ta nga mabungahon, aron ta nga mabuhi. Okay. Kaya sama sa sanga, di siya magpabilin sa punuan sa may labas. Mamatay siya, di siya mabungahon. Isimra po na to. Na gusto ni Yeshua na magpabilin ta diha niya. John 14 verse 12. Sa ingon niya. Sapagkat tinuod, sultihan ko kamo. Siya nga mutuo kanako mubuhat sa mga buluhaton nga akong ginabuhat. Ug siya mubuhat sa mas labaw pa nga mga buluhaton kaysa niini tumuti ako muadto sa aman. Okay, klaro kayo ha. Nagingon siya diri, he who believes in me. Kung nagpabilin ka niya, mutuo ka niya. Ang buhat ngayang gihimo, he will do also. My works that I do, he will do also. And greater works than this, he will do because I go to my Father. So verse 13, and whatever you ask in my name, that I will do, that the Father may be glorified in the Son. If you ask anything in my name, I will do it. Ato pa, mao ni ang puhunan igsuon sa pagtubag sa atong mga pagpampo. Natay mga gipangayon, natay mga daghang ihangyo, dili na siya mahatag si muha, di ka mapabili niya. Kondisyon niya. O, ang atong pagpabili ni Rabon Yeshua, kontrata ni siya. Ang pangutana, pila katoy katong kontrata sa pagpabili ni Rabon Yeshua, angtod kamatayon. Kaya ninyo. Kanang gihisgutan niya nga mahimo ta nga umalambit sa iyang himaya, mahimot niyang tinuod nga panimalay, kondisyonal na siya. Kontrata na igsuon. Dili na ingon nga karon si manahon na tama na ko Rabon Yeshua. O karon lagi ko si manahon na magpabili nimo. Next week dili na ko. Inana ba? O dili pwede kinahanglan ang atong pagpabilin hangtod sa atong kamatayon. Gani let His words remain in you. Kaya nga naman sa 1 John 5:4-5 sa ingon. Kaya ang tanan nga gihimugso sa Elohim mibuntog sa kalibutan. Ug kini mao ang kadaugan nga mibuntog sa kalibutan bisan ang atong pagtuo. Kinsa ang usa nga mibuntog sa kalibutan? Ang usa nga mituo nga si Yeshua ang anak sa Elohim. Okay. Ha? So, usa din sa katuyuan nga magpabilin sa Rabon Yeshua kay aron overcome. Unsay ma-overcome nato? Overcome the world. Buntog ko nimo kalibutan. So, nasa kalibutan. Ang nasa kalibutan, sa galito'y nasa kalibutan, lust of the flesh. Okay. Buntog ko na nimo. Usap pag yun, lust of the eyes. Okay. Buntog ko na nimo. Sa pag yun, ang pride of life. Pride of life. Dili ni mo ni mabuntog igsuon. Kung dili ka magpabili ni Yeshua, dili ka mutuo ni Yeshua, o dili ka mapadayon niya. So, buo niya ang atong warfare. Nga, i-overcome nato ang kalibutan. Kung sa'y nasa kalibutan, ang lasa, ang pag-ibog sa flesh, ang pag-ibog sa mata, ang garbos kinuha. Buo niya ang sa flesh. Diba? Ako naman pag-isbutan itong last week na ang flesh, naa siya mga kaugalingong kailikon. Ang spirit po, naa po siya kaugalingong kailikon. Ang flesh, naibog siya sa mga butang kalibutan. Ang spirit po, nag-glass po siya sa mga heavenly things. So, duha ka buk imong una-una, asa ba akong tumanin ani? Muna ang decision point nasa ilabang kalag, nasa mong tunga-tunga. Kung may bawa naman nimo, kung sa may timainhan kung spiritually grown na ka, mailib ko na ka sa mga heavenly things. Nag-glass na ka, nanghibog na ka sa mga langit no butang. Gusto na gini mo adto, gusto na gini makita kung sa ito alito. Muna timainhan sa nagtubo na spiritually. Pero galing wala pa ka nagtubo spiritually, kani pag imuha mga ubod ng pag-ibog, mo pa ni katubo sa imuha, no? Mo pa ni mong pili pangandoy.
May unta mo nga anak ko part mo sa akong kinabuhi. May unta mo nga nakahumang ko sa akong ambisyon. May unta mo nga nakwartahan ko. May unta mo na dato ko. May unta mo na sikat ko. Wala, puro fleshly desires. So, saan mo na pag-overcome? Pinaagirigid ka Yeshua. Nawitaw na ingon dire, unang-una, be transformed into the same image of Yeshua. Gawas o dili ta magpausab, dili nato i-reprogram ang atong mind. Dili nato baguhon ang atong mind. Isod gyud kayo pag-overcome sa kalibutan. Kaya nakuha nato, ngano man importante yung magpabilin ta kang Rabo ni Yeshua ug iyang pulo magpabilin nato. Kaya nag-ingon dito sa 1 Peter 1:25, sa ingon dire. All flesh is as grass, and all the glory of man as the flower of the grass. The grass withers and its flower falls away, but the word of Elohim or Yeshua endures forever. Pasabot igsoon nga ang atong body, kining atong pagkatao or kining atong flesh or ang atong pagkatao lumalabay lamang ta. Sama ra ta sa mga nasagpo. Mao bitaw na sa dayng mamatay, di ba? Unsa may kasagaran natong ihalad. Flowers. Ano maghalad mo flowers unsay meaning? Pasabot ang tao sama ra siya sa bulag. Ingon diri, ang tao sama ra sagbot, ang sagbot mamulak, and all the glory of man as the flower of the grass. Bulak sa sagbot. Ang sagbot na laya ug ang iyahang bulak ng hagbong. Apan ang pulong sa Elohim magapabilin hangtod sa kanturan. Pasabot di ay wala nang magpabilin diri sa kalibutan. Pero kung kita ang atong pagkatao mupahaom ta sa pulong, magkinabuhi ta sa pulong, dili ka mahanaw, dili ka mamatay. Mula hutay ka sama ang pulong nilahutay hangtod sa kanturan. Mao na ang importante sa pagpabilin kang Yeshua sa iyahang pulong. Kung gusto tang mulahutay hangtod sa kanturan, pabilin sa pulong sa ni Yeshua. Okay, how? Kung saan nato pagpabilin? John 10:27. How to remain in Yeshua? Ang akong mga kaniro nagapatalinho sa akong tingog, kung ako nakailangan nila, kung sila nakasunod kanako. Okay. Ang tinuod ng karniro ni Rabo ni Yeshua, unsay ingon diri? Nagapatalingho. Nagapaminaw. Unay timailan sa tinuod ng karniro. Ingon diri, my sheep hear my voice. I know them and they follow me. So, muna tinuod yun ng karniro. Ang tinuod ng karniro, maminaw. Maminaw sa iyahang agalon o sa iyahang shepherd. Ingon diri, my sheep hear. Kadungog yun ay. Nya, ingon si Rabo ni Yeshua, I know them. Pagkailas siya, and they follow. Kung nagsunod yun. Ang tanang isunod ni Rabo ni Yeshua, muna iyang karniro. Ang tanang di mo sunod ni Rabo ni Yeshua, basta may inang conclusion. Kanding. Ha? Kanding. Ang karniro, makadungog yun. Kung bitaw ng ako sa kong kabahin, yung dito kayo matagusa sa ito makadungog. No? So makadungog yun sa Elohim. Nya sa imong pagkadungog, isunod yun ka sa imong nadunggan. Nya, lahi mong gumino basta siya atong madunggan, siyempre, naagin na siya movement sa imong kinabuhi. It's either disobey or obey. So diha magbawan. Kung tinuod kang nakadungog niya, obey ka. Nya, kung tinuod yun ka nga yaha kang karniro, according sa 2 Timothy 2:19, sa ingon dito. Apan ang maikong na kasagaran sa inyo, mapabiling sa pagbaro, na nagdala ni Kwanta sa timbre na nag-igon. Ang pagkukulo na kanila sa mga siya, kung ang kanila na nagpapalagya sa nanan sa kapay, na malagya sa malagya. Oh. Ha? Ingon diha, the solid foundation of Elohim stands having the seal. Elohim knows those who are His. Ha? O kinsa itong nagapangalan sa Elohim, depart from iniquity. So ang tinuod yun ay nga karniro nga makadungog sa iyang agalon, ubiya yung kadautan. Magluplog di kas kadautan, yan agya pong kasimbahan, di ka tinuod karniro. Tinuod ng karniro, maminaw gid siya. Kunya, musunod gid siya. Okay, so how to remain in Yeshua? Yung dili, hear him and follow. So unsay tinuod tinuod kang karniro? Naa kay obedience. Kanang dili mo obey, kanang dili mo sunod, dili maminaw sa pagtulunan, dili sunod sa pagtulunan. Kamo na lang isaysay o karniro ka ng Rabo ni Yeshua. Okay, Colossians chapter 2 verse 5. Notice ninyo ito, kumpak ni atong mga verses diri. Karon masanay gyud mo, ha? Kanang maswitog gyud mo sa mga bersikulo. Iman-in gyud ninyo.
Kaya one day niya, kamunaon niya magtutudlo, kamunaon niya magbuwali, pangutan ko, Brad, asa man ang bersikulo, Brad? Nya di mo swito. May marabag, lama ramang ka, Brad. Kaya na swito kita. Okay, Colossians chapter 2 verse 5. Bisan pa man dili ako uban kaninyo diha sa unod. Pinuon ako uban kaninyo sa espiritu. Malipayon ako nga nagatanaw sa inyong maayong pagkahanay ug ang kalig-on sa inyong pagtuo kang Yeshua. Verse 6. Ingon nga inyong gidawat si Yeshua nga agalon paglakaw diha kaniya. Nasa verse 7, rooted and built up in Him and established in the faith. Muna ito minsan yung kagalina. So ang tinuod yun ay nga pagpabilin kang rabo ni Yeshua, nakagamot yun kaniya, o natukod yun kaniya, o nastablisar. Sa ato pa, how to remain in Yeshua, kinahanglan, founded ka. Founded on the rock. Okay. Napundar ka sa bato. Okay, sa Matthew 7:24-25, asahan ninyo. Kung sa bisan kinsa nga magkapatalingog dili nga mga pulo kung nakatuma ni ini may sama siya sa katawon butan nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa bato. Kung kunya bulat ang ulan ug mibulog ang mga baha ug mihuros ang mga hangin ug mihapag nitong balaya apan kato wala mapukan kay natukod man ibabaw sa bato. Okay. Sa ingon dito, kinsa katong magapatalingog sa akong pulo, may sama siya sa taong manggialamon nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa bato. So unsa man inyong unahuna kanang natukod sa bato? Ay kasagaran naman atong mga balay diri sa Pilipinas, na bilang mga pobre, magtukod og haligi itongtong sa bato. Mo ba na ang pagsabot? Ha? Mo ba na ang pagsabot nga magtukod kag balay? Na, ba? Oh, haligi nimo tangan nimo bato. Mo ba na? Ha? Unsa di ay? O yun ko, di ba? Kinsa tumaminaw ka no, sama siya sa taong manggilamon, nagtukod sa balay, ibabaw sa bato. So, parang tukod ka bato. Una, bawa na siya. Unsa di ay? Ang konsepto ana hinani. Dako kaayong bato. Rock. Okay. Ang nagtukod, ingon nito, ang naminaw o nagtumanini, may sama siya sa taong manggilam. Ito ba dako kayo nga bato? Nya ing dako kay nga bato, muni mong balay, Michael. Aron ang iyang pundasyon matuhod ito, mong ikalutan ang bato ni kalot, ikalutan gid mo dito. Okay. Okay, so dako nakapunda. Muna ito, rooted and built up in Him. O tukod gid mo. So ato pag digon gid. Okay. Muna yung balay. Gamay ni dako ing bato. So moabot ang hangin, mapukan dili. Dili ang pundasyon ipatukod nimo dito. Ha? Muabot ang hangin, muabot ang bagyo, ano ba? Dili siya mapukan. Ano man? Natukod sa bato, ni kalot sa bato. Sa may illustration na ni. Luke chapter 6 verse 46. Tanawan ninyo, giunsa ang pagkatukod. Nganong nagtuod man kamo kanako Ginoo, ug wala ninyo gituman ang mga butang nga akong gisulti. Ang kanang tawo nga magduol kanako ug makadungog sa akong mga pulong kung mutuman niini, sultihan ko kamo kung unsa ang sama kaniya. Okay. Sama siya sa tawo nga nagtukod ug balay nga nagkalot og lalom sa yuta ug itukod ang patukuranan sa balay ngadto sa lig-on nga bato. Sa dihang miabot ang baha, ang kusog nga tubig miawas batok sa balay, apan wala kini matay-og tungod kay maayo kaayo ang pagkatukod niini. Okay, so ang explanation di ana, who that deep, no? Nagkalot siya deep. Asa siya nagkalot? Sa bato. Yang titil karugtong din ako ni. Ayan na din siya nagpabuhos siyang foundation, di ba? Notice niyo ng mga engineering, di ba? Pagtubag ng dakong building, pag dili sila maabot dito sa bedrock o dito sa base, ha? Dili na sa matupod. Otherwise, ilahang building mo collapse. Bisa ka na magtupod ng mga tulay, ilahang itong abdon tong bedrock. Po na nato. Kinahanglan abdon yun mo ang bedrock, ang kalot bigas bato o tungkod kanina. Mo na i-explain din nga, wala itong sa bato. Ako ninyo, niya ang walang naminaw sa pulong niya, walang ikinabuhi, sama siya sa buang. Ang buang, hindi mo na yung balas, pagtukod ko ng balay diha sa baybayon, walay haligi, ito mo na akong balay, among gabangan, uyok ang imitapin sa dagat. Uyawan yun ka, kayo mudako ang balon, uyok yung balay. Dabi na huwag may maaanod ng matruso, buwa yung balay. Kanya, mukusog ang baha, kusog ang balon, usahay, mataas ang kalot, usahay, magitay ang balay. Tuloy kayo. Suwabot mga wala yung sa pulong nga mo ni ang mga tao nga naminaw pero wala akong kinabuhi. So duha ra gini makita ninyo ang manggialamon, kung gid siya, mangita gid siya og kining diskarte nga di gid siya mabukan.
Okay, muna atong imong diri nga founded on the rock. So muna magpakalot imong rabong Yeshua. Otherwise, dili gali mo magpamukalot. Para ba nang nangita kagulawan? Di ba dili say nang mangita gulawan? Imuhang itong atuon tong bidra, katong bina, ha? O imuhang itong subayon. Mora po gihapon. Nangita galit kagulawan, nga mo si rabong Yeshua. O antos kita. Mukugi kita. Wala, ha? Okay. So remain in Joshua, let his words remain in you. How to remain? Hear him and follow him. Then, you must be founded on the rock. Kani, ingon diri sa Colossians 3:16. Magpulong ni Yeshua, kuya, nga madagayahan siya yung hirap sa inyo. Sa magagulukay o inambagay kamo, ang usa sa usa, sa tanang kaalam kung sa mga awit kamo mga asal o mga alawiton, o mga awit na espiritual, iba ang mapasalamatod na sa inyong mga kasing-kasing ato sa Elohim. Okay, ingon diri sa pulong, papuy nga madagayaon ang pulong ni rabong Yeshua. Let the word of the Messiah dwell in you richly. Kung sa may doy, anong, dili lang day kontento na kag 5 ka bersikulo. Anong daghanan man yun. Kung gamay ra mong bersikulo, dugay kay mong tubo. So sama ba na, di ba, mo niyang kahoy? Okay. Mo niyang punuan. Okay. Ikaw sanga lang ka. No? So nagtapot ka dinhi. So kanang sanga, naa na siya entrada din ha. Nang di ba ang punuan mo ni? Nya, kung ikaw sanga. O mo ni si rabong Yeshua kung natapot ka diri. So imuha na ng kabubuton kung magpasulod ka og daghang nutrients sa imuhang sanga. Kung dili ka gusto nga daghang kag pulong na masuyop gikan sa punuan nga mo ang mo si Yeshua mo ang pulong. So gamay ra kay mosulod sa imuhang mga sanga dinhi. Ha? Gamay ra kay nga mga nutrients. So unsa nimo kang pagbunga? Daghan. Tumo na importante nga kinahanglan daghang gyud kag pulong nga imuhang madawat. Daghang kag sustansya, daghang kag mga pagkaon para nga mubunga gyud kag daghan. In reflection pud ani igsoon sa atong langit nun nga panlantaw, daghan gali kag pulong nga napundo sa imuhang kinabuhi, daghang kag treasure. Ang pulong treasure di siya. Daghan gali kag pulong imong kinabuhi naabot nay tumbas dito sa langit. Daghan pud kag bahan di dito dito. Wala kay pulong nga imuhang kinabuhi. Di kaya pag inyong pulong, di pag ka gusto magpatulo, pagkapobre di mo. Sige nga. Kuha ninyo. So inaani ni, mo ni tuyo nga isansan yun ang pulong. Ipundar kita sa pulong. Muli na, di ba? Oh, let the word of the Messiah dwell in you richly in all wisdom. Richly dakok nga pagkatigong sa iyang mga pulong. So ang tuyo di ani nga, i-bless ka. So, unsang nailingon sa pulong? Di ba? John 10:10. Unsa ingon din eh? I have come that they may have life and have it more abundantly. Ang usaw nimo pagka-abundansya, usaw nimo ka prosperous, nga ikaw mismo dili ka gusto mo kinabuhi sa pulong, dili ka gusto mo tigog daghang pulong. Ayaw pag-expect of abundansya. Kinabuhi lagi ka naman. Na dili gusto sila bumiya siya, di ba? Dingon siya, ang mutuo niya, believe na ay life. Na di ka naman sa John 10:10, ha? I have come that they may have life and have it more abundantly. So, na ay plus abundant. Abundant life. Life na, di abundansya pag yun. Kung sa'yo magapahimo imong abundansya, ang iyahang pulong. Kaya gamay na ka. Di, pag ka mo atin, self-righteous kayo ka. May kabalong ako anak glad. Yan ako kinangatuluan pa. Ha? Ikaw rin nagpaalaon sa imong pagiging. So, muna, gibilin nga, pagtulunan, sa bulang swito pinagi kang grandma, mo gyud ang madagayaon dito sa iyahang gingharitan. So nakuha nato sa katumbas nganong kinahanglan ta daghan kag tulong. Aron nga daghan kag masuyop sa punuan, mutubok ta, mutambok ta. Unya, di lang kinabuhi atong mahutdan. Abi ninyo igsoon. Kana gitawag nato og crown of life o life, eternal life. Lahi na siya ha. Basin og parihaso na ninyo kanang ingon nga sa John 3:16, ingon dito mutuo kaniya believe na akay sa eternal life. Okay. Sa James 1:12, nagingon dito, ulahan ang tao nga nakasagubang sa mga tentasyon, mga pagsulay. Ug sa dihan kaplagan, proven na siya. Madawat niya ang crown of life. Sa ato pa, ito ulang ka naka-eternal life. Kunya, sa imong pagtuo, gisulay-sulayan ka, ni kuan ka, nilahutay ka kay dili gyud ka magpaila, dili gyud ka magpadala. Tungod sa imong gumakarabong Yeshua.
So, i-plus na niya. Eternal life plus crown of life. Nakuha din siya, different siya. Daghang mga tao na ay eternal life. Pero walay crown of life. Na ay mga tao nga na ay life. Okay, ano kinabuhi? Pero walay abundant life. Wala ni siya. Kung wala, kung tama lang mo sa kinabuhi, tama lang mo sa eternal life, okay na po diyan po. Hindi mo nang pagpili. Pero pagkasayang mo, kasaya, pagkadagang privilege, tagaan sa Elohim mo, guro na, tagaan sa kinabuhi, abundant life, ikaw yung mismo nagpulong. So, yung ano po na. Muna ninyo dito nga, least in the kingdom. O karon mo na niya, panahon nga, mahimog yung lago ni Yeshua, gusto niyo kong mag-great, di ba? Naglangis magali ang mga disciples, o kinsay makalingkod sa tuog sa wala. O, naglangis sila, o kinsay mahimog greatest sa gingharian. Di ba, sa mga lalis-lalis, gusto mong ka. Sa klase pa na to, sa klase pa, maningkamog ka nga, ikaw yung mahimong unuron. Gusto gini mong, di lang nga kay fifth honor. Ina mo apas kay fourth honor. Di lang kay fourth, di lang mo apas kay third honor. Di lang kay second honor, o sa lutat yan. O mahimong mong valedictorian. So, dako kay reward. Dako kay pakpak. Dako kayo o dumog. Mura po na. Kani, it's a matter of dwelling the word richly sa imong kasikas. So, ako na to. Okay. Gawas nga, daghan ka, pagpapundar yun. Huwag ito ng mga tao nga, dinipundar ka rin ni Yeshua, kupling-kupling. Ha? Dali na mapukan sa pagsulay. Dali na mapukan ang mga nagkanalang doktrina. Mali, mabili nga pagsabot. Ha? Sipiyan pag gano'n, hindi nga sakto ni Amo Abrad, di na sakto niyo ha. So, ano pag-inom na sakto mo, usay nakapundar sa inyong sakto di barugan. Napundar ba na sa pulong? Abi niyo igsoon, ang deception, kaning deception, tinuod, ang pulong, ang word sa Elohim, kung wala na guidance sa Balang Espiritu, no guidance, ang labas ana, deception. Mailad pa. Mo bitang ingon diri sa John 14:26, kung sa ingon. Saan ninyo? Mo ni ang pagpundar sa ato pagtuo. Bisan pa niya na ang magbuhupay ang balang espiritu nga ipadala samahan sa akong ngalan. Siya mutudlo kaninyo sa tanang butang. Kung siya mapahinumdum kaninyo sa tanang butang, nagisulti ko kaninyo. So klaro kayo. Daghang mga simbahan karon na ay pulong gibarugan pero dili magpagya sa balang espiritu para nila eksakto na. Robot gyapon. So mo ning kita maniguro ta nga sa atong pulong nga atong gikinabuhi guided ta sa Holy Spirit o ang Holy Spirit mismo mo ay nagpahinumdum kanato sa mga butang nga gibili ni Yeshua. Sa mga butang nga gitudlo ni Yeshua sa iyang mga apostoles. So nakuha na to. So, kung naamang gani mga lalis-lalis sa mga pulo, labi na ni mga lantugit-lantugit, kanang mga tao kusog magiglantugi, susihan na siya o puno baslas balang espiritu. Dili kaya puno balang espiritu, gilimbungan ka mo. Balungo itong testimony ni Sir Noel. Ingon siya, nag-teaching man ko daw, nag-share man ko itong about sa transparency. Ito na siya, Elder, unsa man na siya? Ina nga ko nga, Sir, abili mo natuto mo Bible study din eh. Muli akong i-share ba, save man, huli man ito. Ingon din siya nga, abili mo, Elder, papunta ang pastor ko. Pero, gisamukan ko. Kahit, ako mga kaubanan nga sa Badista man. Nagsigig lang tugil, nagsigig lang halis. Kung saan ko na insakto, mulat na. Ha? Ang tao nga dili giniyahan sa balang espiritu, di ka ba mo interprets po? So, muna inyuhang bantayan. Lalis-lalis gali, sibatin mo. Labi na ko walay balang espiritu nga mo. Muhatag ra na ko kalibog. Kung ingon diri ni Timothy, kang muna ingon ni siya also kang Timothy nga, avoid foolish and ignorant disputes, knowing that they generate strife. Kasi tambag ni Pablo, di kayi ang mga binuang o mga ignorante ng mga lantugi, kaya naghahatag lamang kini og pagkabahin-bahin. Labi na ang mga dili punos balang espiritu. Kung unang kinahanglan, klaro bitaw kay di ba? Di man bitaw diri nga sa John 3:3, sunod na John 3:5. Ga sequence na siya. Kinahanglan maborn again sa ka, mataw imong espiritu, matagal kinabuhi, kunya kinahanglan mabautismuhan siya sa tubig, aron mahiluan siya, o kinahanglan masudlan siya balang espiritu, kay aron ang kinabuhi mainsakto. Insakto gyud ang kinabuhi, di kang gyud sa spirit, di kang gyud sa balang espiritu. O nang kinahanglan abtik mo anak. Okay. So nakuha naman nato, no? Remain in Yeshua, let His words remain in you. Okay. So ang next na po na what our Master wants us to be is we become a living witness. Be a living witness. So sa usap pasabutan ni, mahimot ta nga buhing saksi. Ang term pa ni Grandma aning witness is
martir. Mahimo gani kang buhing saksi, kinahanglan mamatay ka. Okay. So before ka mahimong buhing saksi, ato sa kasama din, Acts 1:8. Apan kamo makadawat doon o tahong sa diha nga katungsaran na kamo sa Espiritong Balaan. O kamo mao niya ang akong mga saksi sa Jerusalem o sa tibuok Judea o Samaria o hangtod sa kinatumyan sa yuta. Oh. So mo ni di ay, ha? Ayaw gid mo kawala sa principle sa pagpadala ha. Si Rabbi Yeshua, wala niya gipadala iyang mga tinun-an o mga disciples ngadto sa mission sadyang wala pa na madawat ang Balang Espiritu. Oh. Importante gid ay ang power, di ba? And you will receive power. Tagaan mo gahom. Unsa nga gahom? Aron mahimo tang buhing saksi. Magawali sa Jerusalem, sa Samaria ug sa tibuok nga kalibutan. Mo ni yung timan-an, gusto na mo mulakaw, nangyan ko, nangyan ko. Bakit power? Hindi ka. Ha? Pagpapuno sa Balang Espiritu, wali-wali dito niya. Ha? Dilabay ng bato ni kalagyo na. Oh, ha? Gipawali lang ito sa bus. Ha? Tunga-tunga ni undang kay wa kabalo ko sa isunod. Pakaulaw-ulaw ni paluma-lumag wali niya, kabalo mo human sa wali. Ha? Pawali-wali niya. Oh. Gihulga lang, daga na. Mo na ang magwawali ng walay power. Dasing na kasi na yung wali naging pati, kinalmakabigin ka kung mama, kung papa. Ha? Isumbag lang sa papa. Hinani ka ini magwali, bro. Lutong day ka. Wala, discourage. Ang tinuod na saksi na ay power. 2 Timothy 1:8. O sa ayaw ikatulaw, ang pagpapatuon, alam sa ako, o alam sa ako, iyak, hindi na ako. Inuha, pati-pakit sa mga pagtantos, buwan ka na ako, alam sa maayong balita, ay sa ako, sa lugar. Oh. Ang tinuod po nga saksi, ingon that, therefore do not be ashamed of the testimony of our Yeshua, nor of me his prisoner, but share with me in the suffering for the gospel according to the power of the age. Ato pa ang pagkabuhing saksi igsoon. Unang una diri, di ta maulaw. Ikaduha, anaa ko yung mga lantuson. Oh. Ikatulo, kung tinuod ka nga saksi, ang imuhang panangyaw yung pagtudlo na agyoy convincing power. Ha? Maka-convince ka, naagi na ikahong, naagi tihog. So nakuha ninyo. Oh. Nato'y kasanga usa ka alagad o nagwali sila. Niya, kaya mutabok magsuba, naanod. Pagkaanod niya, amo ni hinungdan nga, ibiyak na siya siyang pagkaalagad. Kaya inani dia ini, mga alagad na abi ba na ako nga proteksyonan ta sa Ginoo? Oh. Nga ipalayo ka sa katalagman, ipalayo ka sa mga baha, ipalayo ka. Ay, hindi ka exempted na, huwag itang tagaan ka gawang, kaya aron nga malikon ka. Makabaro ka sa pagsulay. Unang-una, ha? Pawalihon ka. Number 1 mo kontra, dabi niya itong madala ka ulit tao. Ato gining pasinati o wali. Ha? Prepare mo ha. Pabisag mga minyo. Ato yung taga-agi gayon. Eh, ano pa man, aron mahay ba? Kami sa akong pag-training, walay, ingon si grandma, wala na ingon nga katulad din may gasa sa pagwali. Kami tanan di pasinati igwali. Iwali sa mga kasilinganan, ipawali sa mga bus, ipawali sa lansa, sa asa, pawali. Na, ang number 1 ani igsoon nga mo'y mopalong sa imuhang kadasig sa pagwali, ining kaulaw. Na wala kay power, wala kay gahom. Maulaw ka mawali. Siguro Brad, na si Brad ko ano? Ato ning kuan ha, nagaanta ni okay gayon unya niya ato mga dalaga ulit tao. Pawali mo nato dito sa baryo. Ngay tag-permit sa barangay captain na pwede ba ta mawali ba? Mawali sa baryo. Prosada. Tama Brad? Evangelism. Para lang may-exercise ni sila. Okay. Oh. Kinsay mga kandidato, kita ang tanan, burbuto ng ngalan. Kinsay mga urbot dito, wali. Approve? Ha? Oh. Kaya hindi naman din, kung sa ako ni mo pagka-living witness, o talawan ka. Ha? Talawan mo barog, talawan mo wali, talawan mo tudlo. So, ano yung pagka-living witness? Kinsay maguna sa impyerno? Ha? Kinsay maguna sa lake of fire? Talawan. Talawan mo wali, talawan mo tudlo, talawan mo barog. Oh, talawan. Mo na yung number 1 nga mo swimming dito sa lake of fire. Ha? Back spring pag yun. Gusto mo anak? Back spring pag yun, yung mga talawan.
Okay, Romans 1:16. May walang ko'y kakaulaw ang maayong balita. Pagkini mo ang dahog sa iwig, alang sa kaluwasan sa mga isa ng katulog. Sa Hudiyo, una, sa tanang niya, sa Bishanyon, sa Oh. Ha? Klaro kayong suon. Ingon diri, for I am not ashamed of the gospel. Wala ko ikaulaw ang ebanghelyo ni Yeshua. Kay mao kini ang gahom sa Elohim, sa kaluwasan, sa matag magtotoo. Una sa mga Hudiyo, ikaduha sa mga Grego. Unsa ning kuan? Unsa ning ebanghelyo? Oh, mao ni ang gahom sa Elohim. Una ha, be a living witness. Ang pangutana ko, how? Unsaon nato? Actually, so notice ninyo, kining number 6, mao na ni siya ang resulta unya sa atong gitawag nga grow, no? Grow, dayon, ha? Glow. Okay. Dayon, go. Oh. So, kinahanglan, mutubo sa ka, mudanag sa ka, ay naka maka lakaw. Sa kalibutan, una, go, grow, and glow. Mali.